Samtang sa pikas bahin sa isinta ka major surgeries ang napahigayon sa mga doktor sud lang sa usa ka adlaw. Atol ni sa free medical o surgical mission ubo sa serbisyo karaban sa Dakbayan sa Bugo. Subay sa kalihukan usab sa ika-456 nga founding anniversary sa lalawigan sa Subo. Straight to the point. O na mahigala ang mga activities, no? Instead mga kagilaan nga suroy-suroy, lakwat sa dito, lakwat sa dire, pasigarbo mga higala sa Sugbo og suroy-suroy Sugbo ang gihimo karon ni Governor Pam Baricotro mao ang pagpahigayon og medical mission. Dito ni mag-una mahigala ang caravan of services sa Camotes Island. Onya sa weekends mga sukit tigpaminaw diri pod sa Bugo Provincial Hospital. Mo nang duna mahigalay mga gipahigayon nga mga pagpangupira, no, didto mga sukit tigpaminaw. Onya dunay tie up ini ang mga private hospitals dinhi mga kahigalaan sab sa Sugbo. Straight to the point. Sa pikas bahin presyo sa bugas humay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ni saka og 130 pesos ang matag sako. Human ipahibaw sa gobyerno nga isuspenso sod sa 60 ka mga adlaw ang importasyon sa bugas humay. Straight to the point. Ato na tagag pagtagad mahigalag maghisgot tag bugas humay di apod rabay mga dulan sa 400 kasakong bugas humay ang nausik sab in town. Diri sa Budiga sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the Mo ni point. ang bugas mahigalan ni kanhi Gobernador Gwen Garcia Straight to the sa point. iyang Sugbo baratong merkado. Apan wa to mga higala mahalin, wa mga higala ma-distribute tanan, kay daghan ang mga qualifications kinsaray makapalit anang maong bugas. Straight to the point. Doon na mga higalay makapalit, gipili-pili, unya ang kadtong mga local government units, nga mga officials, ang mga politiko, mo-identify kinsay maka benepisyo o kinsay dili. Straight to the Unya, point. limitado rasad, ang mapalit sa bugas humay, matod pa 2 ka kilos ang matag simana. Straight to the So point. kung mapalit kag bugas, maalkansi ka sa imong pamilite. Wa maayo tong ilang mga ang ilang mga higalang mga qualifications kinsay maka-avail adto nga bugas humay. Kay wa man maayo mga sukit tigpaminaw resulta wa mahalin dulan sa 400 kasako, wa na di na mga higala makaon og tao matod pa sa mga pagsusi sa mga eksperto. Straight to the point. Inana kapait mga kahigalaan ni atas kagutom ni ay ato mga igsuon nga wa nay dungagon apan di ay gobyerno mga higala. Kadtong bugas mga kahigalaan ni Gobernador Gwendolyn Garcia kaniadto Straight to the point. Naas Mandawi hantod ron mga kahigalaan. Nasakpan diha mahigala sa Budigas Mandawi nga dili na makaon. Og nasakpan kini mga higala atol na sa administrasyon ni Junkie Uwano. Kay kaniadto mahigala ang administrasyon man ni kanhi Gobernador Gwen Garcia nga nag-tie up sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortes. Straight to the point. 397 ka mga sakong bugas diha sa Budiga sa Barangay Tawason, Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Sa Tawason landa ang daghan ang mga higalang mga nanginhanglan atong bugasa. Wa ma-distribute mga sukit tigpaminaw unya karon ni resulta nakaplagan mahigalas bag-ong mayor na aday diha mga kagilaan nagpundo ang mga bugas humay. Pait ana ron kay gipasusi sa mga eksperto dili na pwedeng makaon, not fit for human consumption. Straight to the Ang point. rekomendasyon kana mahigala sa City Agriculture Office o City Health Office mahigala miingon dili na. Itan-aw nila dili na fit for human consumption. My God. Straight to the Katong point. pagtagad sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, Cebu City Vice Mayor Tomas Osbiña nag-leave og 30 ka mga adlaw alang sa duha ka operasyon didto sa Amerika. Straight to the point. Una ang operasyon sa iyang dunggan ug ikaduha ang iyang hernia. Straight to the Ang point. pagtagad mahigala karon na sa tumbanuban nining atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Senador Ping Lacson nibutyag nga halos sa 60% sa kantidad sa proyekto sa gobyerno ang mawagtang o kaha mausik dili pa gani makasugod ang proyekto tungod sa hiwing practice nga gitawag og passing through. Straight to the O point. ni grabe mahigala nga korupsyon, no?
Kining gibutyag mahigalang Ping Lacson mga sukid tigpaminaw. Kalimang kag 60% na daan mga higala ang mawagtang. Kay doon na mahigalay ang implementing agency, doon ay 30% kuhaon. Unya doon na pay laing porsyento kuhaon. Abot mahigalas kontraktor, mukuha pa po ng kontraktor kaysa goy namuhunan. Ang resulta mahigala, pila na lang. Hatag sa mga 5 to 6 kinini ang mura ko no uga toll fee mga kaigalaan ha. Ona nga umingon kag 60% mahigala ang makuha. Wa pa gani makasugod ang project unsa pa may kusog anang maong project. Straight to the Kini point. may angay mahigalang tanawon. Si Senador Ping Lacson ron ingon sa tindakin. Ni volunteer naman si kini ni ang Mr. Ramon Ang. Ni volunteer si Mr. Ramon Ang dito sa Manila nga iya mga higalang sulbaron kanang problema sa baha dito sa Manila, di sa mangayo og budget gikan sa gobyerno. Straight to the point. Siya mo solve sa baha nga problema sa Manila. Private man ay mahigala nga person, negosyante. Og siya mo solve mahigala sa problema sa baha sa Manila, then sakto po na siya maoy President and CEO, no? Nining San Miguel Corporation. Ni volunteer si Ramon Ang nga siya maoy mosolbad anak kay grabe naman problema sa baha gyud. Hain naman ang flood control projects. Ingon sa siya na mo solve. So ingon Ping Lacson kung mauho na atong ibanan ang budget sa DPWH. Straight to the point. Correct sa na trillion guni ilang budget. Ha? Trillion ang budget sa Department of Public Works and Highways. Kung mo volunteer sila mo nga siya mo solve ang baha. Why bayad gikan sa gobyerno? Maka-appreciate sa taan na mga higala nga kind of voluntarism. So unsa man to? Kawaton tong ang budget sa gobyerno. Trillion ra ba to? So para nako sakto sa na nga ibanan to. Ihapak to og lain mga higala nga mas dinalian. Para nako gani day kining healthcare gyapon sa Pilipinas day, angay hapakan ana. Kay Ginoo ko ning ato mga hospitals mga higala dito sa PGH o kining ato Vicente Soto Hospital porbidan daghanag sa mga pasyente. Gasugwak gyud in taon mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ano ang angay hatagag pagtagad mahigala. I hope makita nila na ha. Kana flood control projects, billions ang mga kantidad. Pila ka billions ang nawa mga higala og matod pang Marcos. Guni-guni palpak pila ka billions tanan gikan sa 2023 to 2025. Naana mga higala sa mga 980 billion. Straight to the point. 980 billion. Why nangita sa 980 billion? Why nangita mga higalas contractors na 980 billion? Kay ilag yung unahon may higala katong Merigis Pratos. Muna nga mga tao, di po nimo maingon nga kanana ang lisod po kayo mga higala imong i-mislead ang mga tao nga accountability ning ato accountability. Kining masa mahigala lisod kayo og makaminos kas mga tao ba? Kamura siguro maoy nagpatutuo sa inyong kagalingon, nagtuo sa mo nga nadaan ninyo ang masa. Pero kanang katauhan nakasabot na nga bida kanang inyo atik-atik ra gyud na in the guys kunuhay nga crusader mo sa accountability anti-graft crusader pon tinuuray si Sara Duterte ra inyong gigukod. Kay tinuod mong anti-graft crusader kining 980 billion nga kantidad sa flood control projects nganong wa man mangita ana. Straight to the point. Katong 125 million nga niingon na ganing kuha nga wa mga higala irregularities maogoy gisigihag lugit. Straight to the So point. karong buntaga tagan tanig pagtagad mga kaigalaan sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ano ba point. prangka ba lang ba o mag-uban ta nga anti-graft crusader gukuron taning mga kawatan sa gobyerno bisan gamay ngadto sa dagko. Unahon na to mga higala ang dagko. Unahon ang dagko. Labi na mga higala kini nagkantidad og billions kay mao ni ang nakalunod sa atong nasod. Straight to the point. Ang presidente na may misulti gid mismo nga guni-guni palpak ang proyekto so hain man ang mga contractors. Straight to the Kay point. kana og tinuod may galang seryoso nas BBM sad. Karon mo volunteer man si Ramon Ang nga siya maoy mo solve anang problema sa baha. Ipasolve niya. Kay ako mas mutuo mahinuon ko dai kining private sector og maoy mo solve mga higala mas masolve pa. Straight to the point. Tanawar ko na may gala mga projects o gana mga PPP nga ang proponents mga kaigalaan ang naghimo na ang private sector mas nindot pa.
Mas ligon pa. Gobyerno gani mo mohimo probida manguros na ng tandaan. Private sector, paspas mo trabaho. Paspas kayo mo trabaho. Ang gobyerno may galam, ingon sa kayo. Mag-gobyerno lang ta. So, be ka na, be. Ibani ko, no? Be ka na kilsiping lakson, mga kagalan, be. Mamaning nahuna-hunaan. Ako, mga higala, para na ko, okay ko na. Ibani ng trilyon sa Department of Public Works and Highways kay Sulbaron man. Ha? Nilamon ang kanang maong problema. Straight to the Lisod point. man kayo o naailain na private sector mo gasto anang problema sa baha. Unya usa man to day katong trillions dito. Ang pila ka billion sa sad for this year nga budget anang flood control. Inyo na pong kauno na po sa mga buhaya. Aron butaga tagan tanig pagtagad mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Una nga point. dito sa Senado nahimong katawanan hinuon dito mahigala si Vic Soto, si Tito Soto, ha? Sa diha mahigala mo insister gyud siya wa sa maka agwantag bill to bill mahigalang senador, kinini ang Rodante Marcoleta. Straight to the O point. insister mga kigalan supalpal pirmi, ha? Straight to the Una point. nga ognay makahunghong ni Tito Soto nga to wa daon ka sa Itbulaga to naka sa Senado. Hatag mahigalag joke-joke. Makaingon na sa ta mahigalag mula Batanes hanggang Hulo. Ating lagi katawa mga sukitig paminaw, ha? Nahala na o more or less atong tingog mga sukitig paminaw. Pero bida mula Batanes hanggang Hulo, saan ka man napanig ng mundo, 1,000 isang tuwa, buong bansa Itbulaga. Pinsala mo sa kong tingog kay more or less sigod taon. Orang nag-Itbulaga dito mahigalas Vicente Soto. Ang tumakbo ko nung matulin kung matinik malalim, ha? Itubag po Marcolita nga ako'y tumakbo, nagsapatos ko kaya hindi ako matinik. So kini og gadi gusto si Tito Soto nga madali hinahinay lang kuno dai mo may pasabot anang kana siya nga panultihon ba pasabot anang hinahinay lang ta hinahinay. Oh pero gusto mo nga impeach si Sara paspasi forthwith proceed forthwith papaspasan nila karon ingon naman may Supreme Court immediately executory ingon si Tito Soto hinahinay lang hinahinay kay ang tumakbo ng matulin kung matinik malalim. Kadto untang gisultihan ni Tito Soto hindi siya may mukatawanan ang mga congressmen unta. Kay sila may nagkiat ato pag-file sa kaso. Kabantay mo February 5 mahigala gakiat pa nato sila wa gani makabasa. Kadto gisulting nga Senator Rodante Marcolita gipasa-pasa may galang pirmahanan wa kabasa sa unod og unsay pirmahan. Mo nay dapat sultihan Tito Soto nga dili ito dali-dalion. Ila man gidali di karon na tinik noon. Nya niya pagilain mahigala karong tagad pagtagad kay unsa man na isyu naman po ni si Vice Ganda mahigala. Murag na sobraan siguro na iyang joke mga sukitig paminaw na sobraan siguro niyang pagkatawa. Kani adto mga kagilaan karon iya mahigala gimak matod pa si kanhi presidente Rodrigo Duterte mo na ang mga dumadapig sa Duterte mahigalan nasuko. Onya ang problema ni ron kay nanawagan kung unsa kuno ning mga ipang-endorse nga product mga higala ni Vice Ganda mo boycott sa ta. Straight to the point. Depende na po na sa mga tao noon. Pero usa sa mga kuan o kining mga DDS o uban pa o pananglitan masuko gyud sila di buta kapugong nila. No? Delikado og mapiktaran ini mahigalan ni mga produkto sama ining McDonald's mga kagalaan. Nagi-endorse ni Vice Ganda basig di na mamalit ang mga tao ini. Kadto ang mga loyalist, no? Kay mingon adi mi. So posibilidad ani nga mahalin ang Jollibee sa mot. Sila may kompetensya mga kagilaan. Maoray panawagan sa mga DDS. Ang ako para lang ako di lang po ko mo apil ang maong panawagan. Kaya pasagdan tala mga tao asa sila gusto mo adto. Jollibee ba sila or baka magmakdo. Pero di po takapugong anang mga loyalist good mahigalas mga Duterte. Og maingon sila mahigalan di lang sa may mo kaon anang makdo sa pagkakaron kay tungod mauna gi-endorse si Vice Ganda.
Kung posible sad nga kining iya medyo may pagkataklis bagha ni siya mga higala or posible mga kaigalaan nga kining iya joke-joke lang yun, nasubraan lang. Kanto bitaw kaniya tos, Jessica Soho man sad mahigala mo iyang gihimo nga subjects and joke. Gihimo po niya mahigalang katawan ng taon si Jessica Soho mahitungod sa rape mga higala. Isa man kuno mo rape ni ining Jessica Soho og magkuan eh. Kinahanglan kuno na mo rape ani kinahanglan kuno mga higala gigang rape gyud. Di kuno na mahurot Jessica Soho og rape. Oy, kinahanglan kuno more than one gyud ang mo rape. Posible ning iya mahigalag, manubra lang ning iyang joke baka or baka taklis lang gyud og unsa ba? Ang problema ini apektaran ang mga produkto nga iyang gipang-endorse ka mao may panawagan sa mga tao. Tagantan pagtagad mga kaigalan. Kinig uban pang masgutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Atong pagtagad mahigala kay daghan tag mga issues nga atong angay sundan. Diri sa local mga kaigalan daghan sad. Labi na sige panghimo mahigalang Governor Pambari 4 mga higala ubay-ubay sa nang pagtagad unya atong humanon po ni mga issues national pero sige man daghan na yung issues oy. Kadto mahigalang nahitabo nga pag voting sa Senate mahigala may labot sa impeachment ni adtong milabay nga simana hangtod karon talk of the town gihapon mga sukid tigpaminaw wa pagyud mga higala mawagtang no. O balik ko nako, dunay tulo lang ka mga medyo katuntanan nga mga speakers dito, katuntanan nga mga senators with due respect and fairness sa tanan. Okay man to sila. Sa ilang pag-vote mahigala kay katutuang duha ka mga motions, ang unang motion mahigala ang kind of voting at that time gi-consider na lang viva voce man lang. Buti pasabot mga kagalaan nga yes or no lang, mutingog ka lang. Yes or no or mo isa lang kas kamot mo nay viva voce. Pero ang ikaduha mahigala katong motong motion to table ni Senator Tito Soto. Pero katong motion to archive na ni Senator Joel Villanueva as amended na to mga kagalaan sa motion ni Senator Rodante Marcoleta as suggested by Senator Alan Peter Cayetano og as amended na ni Senator Villanueva. Kinini ang ilang pamaagi sa voting ilan na to mahigalang ibutal sila o ni support sila ni explain sila sa ilang buto. Straight to the point. Ang maayo gyud dito mahigala nga mga speakers pagsugod pa og hantod sa voting si Rodante Marcoleta tulo ang medyo maayo dito gyud nga mga kwan bagtik kayo nga mga speeches ba. With due respect sa uban okay man sa tong uban noon no. Pero ang medyo kwan dito si Rodante Marcoleta, ang noticeable gyud Rodante Marcoleta, Alan Peter Cayetano og si Chis Escudero. Silang tulo. I-appeal ta lang sa ni Amy Marcos kay katong iya kang Amy Marcos ug atong evaluate dili kayo to ingon nga kinini ang sama manghigala sa ilang kaundanon sa ilang speeches ni Marcoleta, ni Escudero og ni kinini ang Cayetano pero katong iya pasabog sa tong kang Amy. Mao na iyang gibuhat sa kanadto mahigala sa motion to remand sa impeachment mahigala during sa 19th Congress. Katong kang Amy sad mahigala pasabog sad to. Straight to the point. Pasabog sad to mga sukid tigpaminaw mo na nga ating pabati ni karong tiwasunon pa ni Chis Escudero mga higala. Unya katong kang Tito Soto lagi mga sukid tigpaminaw duha to ka kwan ang punto gadto mga kagalaan nga kinini ang kang Tito Soto gud nga punto atong ang tumakbo ng matulin kung matinik ay malalim. Nahimong katawanan nga sa ako nang giingon nga wa ba may nay makahungong ni Tito Soto nga naa ka sa Senado wa ka sa Itbulaga. Anong nakatawanan mahigala supalpal man sa Marcoleta? Pagpangutana pa mga higalag kana bang imong gihisgutan nga mga kaso? Unanimous decision man na. Nasupalpal ito daan si Risa, nasupalpal pa mahigala si Tito Soto. Nahimong katawanan. Nyagiinan pa sa Marcoleta hinoon may gala nga
Ako, pag tumakbo, nakasapatos at nasa kalsada, kaya hindi ako matitinik. Kining istoryaha mahigalang Tito Soto, parihan is istoryas katiguangan ba nga, ayaw pagdali, kay ang magdali, magkabali. Tinagawag na, dahil sakto ba, Indekin? Di ba, katuya, ang tumakbo ng matulin, kung matinik, malalim. Sa Binisaya pa na, pero kanang kumudagan kag kusog, kung matuno kuno ka laom. Mura na sa sultias katiguangan ba nga, ayaw pagdali, kay ang magdali, magkabali. Muna nga hinay-hinay lang, muna kang Tito Soto nga, pag ingon na mahigalang Marcolita, motion to dismiss, ayaw sa, hinay-hinay lang ta, kaya napaman mahigalay, sulti, napamay motion for reconsideration ang House of Representatives. Pero sa Marcolita, ningon, atong tumanon yung Supreme Court, kaya mingon na bag, immediately executory. Si Tito Soto, kato iya mga higalang statement, para gito paglangan ba? Dili ta madali, hinay-hinay lang ta, muna iyambot pasabot. Gawas ka nahimo sang katawanan ni Marcolita, ang laing katawanan, kay nga naman nga, kinini ang iyang statement ni Tito Soto, maayo og adto niya isulti ni sa mga congressmen. Kay kana mga higalang Binisaya anak nga, dili word for word ha, pero Binisaya nga pagkasulti, di ko malimot sa mga katiguangan, mingo sa, ayaw pagdali, kay ang magdali, magkabali. Mamana. So, ang angay sultihan niya ron, ang iyang mga kalyado, nga mga congressmen, nga nagdali-dali, umuhinungdan nga karon nagkabali. Kaninya yung sulti, mahigala, dili ni angay mahigalang, dili sakto nga adto i-address mga kagalaan sa Senado. Adto kang Marcolita. Nga naman, doon na may desisyon ng Supreme Court. Ang Senate, igo na lang mahigala nga mutuman sa mando sa Supreme Court nga kini immediately executory. Akong ipabatig balik din kang Chis Escudero ha, kay kanila ba itong ipangyaw-yaw sa kahanginan, ining ato mga ipahisgutan sa kahanginan, mo'y nayaw-yaw nila dito ang uban. Kabantay mo, humana kanang ilang ipangyaw-yaw diha, og namay na mo sa programa, humana nila discuss na Atty. Rufil Banyok. Kaya buyag ba lang, ha? Kini, imong sultihan ang kadtong mga congressmen. Ayaw mo pagdali, kaya ang magdali, magkabali. Unsa may natabo atong February 5? Ang gisaysay may galang Marcolita. Ang kadtong tulo ka mga impeachment complaints porbida, giunsa man to nila, man la aksyon eh. Unya pagka February 5, nagpinaspasay na mga higala, gani, kita bitaw mong Franz Castro, nga nagmatas dalaga to sa mahigala kay ingon nga nana kun impeachment nana kuno na naginunghungay hastas Marcolita gani kabasa gipa circulate lang ang pirmahanan Indekin. Ang pirmahanan na pirma lang mo di usa may unod na nato pirmahan sila makabasa basta lang nagkapirma mo tong dunay mga joke din human nga abi man na mog snacks to. Munay klaro mahigala nga nagdali-dali mo hinungdan nga nagkabali. Tarong baguna mga kaigsunan mo na even ang verification magkadimao ang verification mo ito i-point out ni Marcolita jurat laman dili man ni verification. Could you just imagine ang katong mga practicing lawyers nga naminaw na koron kasi makarelate sila stricto kayo mahigalang Hesus Ginoo ko bisag ari ka sa regional municipal trial court, regional trial court, court of appeals ngadto na Supreme Court mo dunay tigtan-aw lang daan sa technicalities prangkahan tala mong istorya inig-file mo pleading dunay na-assign nga tigtan-aw lang daan sa technicalities pagtan-aw may galaway verification disgrasya imong kaso prangka lang pag-istorya ha Straight to the point. kini mga higala point out ni Marcolita dili man ni verification ilang gihimo daghang mga reasons ngano nga i-dismiss gyud ibasura gyud Supreme Court mo nay klaro nga nagdali so nagkabali. Straight to the point. Kanang sulting Soto mahigala nga ang tumakbo ng matulin kung matinik malalim dili angay ang Senate may sultihan niya ang Congress ang lower house kay ang Senate igo lang ni follow sa decision sa Supreme Court nga doon na unanimous decision ng Supreme Court ngayon ng Supreme Court void ab initio unconstitutional ka na o immediately executory. Straight to the point. Unya kita mahigala sa ako nang giingon mga sukid paminaw. Kaya ilaman po nga naghansay mga sulti-sulti Supreme Court ang tinuod na as I have said when the Supreme Court decides or interprets the law
it does not mean that it is superior to the other branches of government. Mao gunay klaruhon diha mga sukid tigpaminaw. Ha? It only emphasizes that it is fulfilling its constitutional mandate, mga kaigalaan. Straight to the It point. does not mean nga labaw siya mo na nawa na ang co-equal branches dili oy. Ang Supreme Court just follows the constitutional mandates as enshrined under the Constitution because it is found in the Constitution under Article 8, Section 1. Straight to the point. Ha? Giklaro diha may gala nga ang constitutional duty, mga kaigalaan sa Supreme Court, na ang judicial power, judicial review, mga sukid tigpaminaw, is vested in the Supreme Court. Straight to the point. Ha? So naana diha, sunisunod lang mga higalang Senate, giingnan naman sa Supreme Court. Mawitamingon bitaw nga, paabuton to Supreme Court, paabuton Supreme Court. O karon pag-decide Supreme Court, o Senate tabo. Bisa, dili man ko ang Supreme Court. So kung doon ay sultihan ni Tito Soto nga ayaw pagdali, kaya magdali, magkabali, mamanay sinultihan sa Bisaya, kana nga pinulungan, kana nga proverbs mahigala sa tinagawog, nay, kuha na, dili nato na ihubad sa Bisaya gyud nga, word for word, indikin, ang sultis mga katiguangan, ayaw pagdali, kaya magdali, magkabali. So kinsa may nagkabali? Ang lower house. Ha? Mo to'y ang sultihan Tito Soto. O na hinuon mahigala kayong gisultihan wa man barking the wrong tree man si Tito Soto, di nahimo na hinuong katawanan. Wala na hinuon mahigalag mula Batanes hanggang Hulo. Magkadimao mga sukid tigpaminaw. Ang nagkiat din ha, ang nagdali nga nagkabali ang House, dili ang Senate. Kaya ang Senate may gala careful kayo. Ang Senate may gala ni follow lang unsay gisulti sa Supreme Court nga siya mo ay dunay power. Vested by the Constitution, mga kaigalaan. Power sa judicial review naa sa Supreme Court. Klaro na under Article 8 sa atong 1987 Constitution, Article 8, Section 1. Unya, kanang mga decision sa Supreme Court under Article 8 sa Civil Code, usab, nag-ingon nga kabahin na kana, nahimo na ng balaod, kabahin sa balaod sa Pilipinas. Nan, kung ang usa ka congressman, usa ka senador, dili mo sunod, ana. It is very awkward and it is very ironic for a senator, nga siya usa ka legislator, mga kaigalaan, siya maoy mo serve as model sa pagsunod sa balaod, di sa mosunod sa balaod. Hagipot kayo. Mo na ang gihimo sa Senate sakto nga igo sa misunod sa mando sa Supreme Court. O si Soto mahigala di mo sunod, mas may padayon na siya nga to sa Itbulaga. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Baño. Sa Straight to the Point. Sa atong pagbalik mahigala tong padayon na ako padayon ning speech si Chis Escudero atong ma-analyze na to kini kang Amy Marcos nya apilon ta sa ni Vice Ganda kay mo sa man ni Vice Ganda nga do na may issue sa hinuon ni mga higala nga kuan iya man kuno gibugal-bugalan mahigalas Duterte ato ning klarohon mga sukid tigpaminaw ato sa ning tagag pagtagad sa tong discussion unya.